Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Aniya kita sa ato ang sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand o nining higayuna di kita mahiluna sa laing dakbayan nga gumikan usab sa usa ka hinungdan nga mga professional activities. Adunay seminar sa mga abogado na hinabo sa Law Society dinhi sa Auckland. Mo nga wala una ko dito sa radyo mulingkod. Apan padayon kining ako ang pagpanghinaot nga mahatagan og tubag ang gipanggukod nga mga pangutana. Ang gipasupot kanato gikan kini sa Masterton area. Og akong tuyoon nga dili ni siya mahinganlan gumikan kay ang iyahang laraw usaman kapag pasakag kaso sa defamation. Og kung mahinabo nga mabutyag kini niyang pangan, basig mabali o niya ang kaso nga defamation bato kaniya. Sumatod pa niya, sa pinulungang in English, ako kining hubaron. Matod pa niya nga nakadawat siya og suwat nga adunay gisulti dito nga mga bakak og mga makauuwaw nga pasangil bato kaniya. Ganyan pangutana kung makapasaka ba siya, buot siyang mapasaka og kaso nga defamation. Muna nga yung gingon nga makapasaka kahako og kaso nga defamation, attorney. Kining kahimtang nga sayon ra kayo ning tubagon. Balik rata niini sa kahulugan sa defamation dinhi sa nasod sa New Zealand. Ang defamation dili lamang kini siya makauuwaw nga aligasyon o pamasangil. Dili lamang kini bakak, kundili ang pulong kinahanglan nga mahimo gyud natong maisip nga defamatory statement. Ingno na to nga makabuong sa imuhang kadungganan. Kinahanglan anaa kini aron nga ang kaso adunay maayong sangkap o makatindog ang kaso. Ang asunto pwedeng mapasaka kung anaay defamatory statement. Apan ang defamatory statement wala diha muhunong ang defamation, kundili aduna sa ilaing kinahanglanon nga kinahanglan kini gipadayag sa publiko. Gitawag kini sa English og publicity. So una, kinahanglan kini dunay defamatory statement o kinahanglan sangkapan usab kini sa usa ka elemento nga publicity. Og ang ikatulo nga sangkap aron mo hinugyog kining gitawag nga defamation nga kaso, nagkinahanglan nga dunay identification of the plaintiff. Buti pasabot, dili lang makauuwaw, kundili ang gipakauwawan gihinganlan gyud. Dili lang lahap-lahap lang ba nga blind ka lang diha. Ya, pwedeng ma-interpret sa lain-laing butang. Kinahanglan nga klaro gyud ang paghingan diha kanimo. Ug katong pagpanghingan makabuong katus imong kadungganan. O kadto siya gipublikar, gipadayag sa publiko. Matod pa nimo, I received a letter that contains lies and shameful allegations. Ang problema dinhi kay suwat kini nga imuhang na
dawat. Buti pasabot, walay publication dinhi, walay publicity. Usa ka elemento mawala dinhing dapitan. Pwede nga kadtong sud sa suwat makabuong sa imong kadungganan, apan ang ikaduhang sangkap nga kinahanglan gipadayag sa publiko wala mahilakip sa suwat nga imong nadawat. Og timan nga kanang suwat nga gipada gikan sa usa ka tawo ngadto nimo, gitawag kana siya og privileged communication. Buti pasabot nga ang intensyon ni atong suwat ngadto lamang sa usa ka tawo nga mao'y gipadad-an. Ug wala nay katungod, wala nay kalabutan ni ana ang ubang tawo nga dili mo'y gipadad-an. Kung pananglit imo ning bulubandilyo ang suwat, imong gipabasa dito sa laing tao, dili na siya publicity matod pa sa defamation law din his New Zealand. Kay ikaw man maoy nagpublikar sa suwat nga privilege communication unta. Muna nga usa ka elemento wala diha, og usa sa mga babag nga dili kana nimo mahimong defamation, di kana mahimong kasong defamation, mao nga privilege communication kana. Apan adunay mga exception nining kahimtanga. Kung ang suwat, ang imong suwat gibasa sa publiko, dili ikay nagbasa, kundi laing tao ang nagbasa. Or kadto mismong nagpadala mao'y nagbasa. Or gipost ba sa social media, or iya ba kining gibasa dito sa radio, o ingon man kung gibasa kini sa telepono, o ang telepono naka-loudspeaker, mahimo na kining exception, kay doon nanay masud na diha ang usa ka elemento nga gitawag nato og publicity. Sa ato pa, nadungga na sa laing tao, napadayag na dito sa publiko. Usa, duha, tulo, or ang gidaghanon sa nakadungog, mamahimong himuong konsiderasyon kung kanos maisip nga napadayag sa publiko ang pulong nga nasulti dito sa maong suwat. Kung ang suwat usab gipada kanimo pinaagi sa email, kay kining suwat karong panahon na ipaagi na mag-email, privilege communication gihapon kana, o dili kana mamahimong defamation case, gawas lamang, or usa sa exception ni ana kung ang suwat nga gipadayag or gipasupot, gipadala pinaagi sa email, gipadala pinaagi sa CC, or kining gitawag og mga copy furnished or mga ubang kopya gipada dito sa laing tao, ug daghanang makabasa niadto. Bisan usa lamang ka tawo ang gipadad-an sa CC, kay ang assumption diha nga mamahimo na kadtong iyang ipabasa sa laing mga tao, og ang higayon na ang publicity mamahimo ng masabot nga nahisulod na, nahilakip na sa usa ka kahimtang. Na adunay laing mga babag ang defamation case dinhi sa New Zealand. Usa niini kung ang kanang kining gitawag natong shameful allegation matud pa nimo, makauuaw nga pamasangil nga mo'y nakapabuong sa imong kadungganan o gitawag og defamatory statement, kung kadto siya usa ka pagsaysay sa usa ka kamatuoran, gitawag og statement of truth, kana siyang higayon na mamahimo ng depensa sa tao nga imong pasakahan og kasong defamation.
ug usa ni ana kanang gitawag og honest statement or matinud-anon nga pagpadayag. Dipinsa kadto niya ang honest statement nga makalingkawas usab ang tawo nga imong pasakahan sa kaso nga defamation. O lain ni anang dipinsa mo ang gitawag nga absolute privilege. Ang absolute privilege mao kanang pribilehiyo nga dili madutlan ang usa ka tawo gumikan sa pagproteher kaniya sa balaod. Sama pananglit nga usa ka magbabalaod parliamentarian nga aduna sila gitawag og immunity. Aduna dili na sila madutlan sa defamation tungod kay protektado sila sa balaod. Ang ilahang pribilehiyo nga makasulti o makapadayag sa mga butang o sa mga bisan unsang aligasyon, ilaha na tapot kana sa ilang katungdanan. Munang kung adunay absolute privilege ang tao, mamahimong dipinsa kadto kaniya. Pwede siyang mapasakahan sa kaso nga defamation, apan mamahimong dili siya madutlan sa defamation gumikan kay aduna si absolute privilege sama sa usa ka kongresista, senador o usa ka parliamentarian. Gitawag kini sa karaang balaod nga parliamentary immunity. O ang absolute privilege usab mamahimo kining dipinsa sa mga tao nga dili madutlan sa mga kaso or kadtong gitawag og persons immune from suit. Sama niya ng usa ka diplomatic official, mga embahador. O aduna usay lain nga dipinsa niini nga gitawag og qualified privilege. Ang qualified privilege lahi kini sa absolute privilege, kay ang qualified privilege naghatag kinig pribilehiyo sa usa ka tao nga dili siya or limitado siya, dili siya madutlan sa defamation kung kadto may kalabutan sa iyahang panginabuhian. Sama pananglit sa mga abogado nga misaysay sa kahimtang diha sa hukmanan. Apan kung yan ang isulti dito panabi dito na sa tubaan, mamahimo siyang manubag. Kung aduna usay isulti ang usa ka journalist, kining mga magsisibya, ang statement of facts nga ilahang ipangsulti, nga ning ingon ang gipasangil ni Pedro sigon sa balita niya. So dito nimo siya maamong gumikan kay nangatungdanan lamang siya isip maninibya. Usa niini nga maka-avail or maka-dipinsa sa ubos sa qualified privilege ang gitawag nga whistleblower. Ang mga kanasuran karon aduna na mga whistleblower law nga mohatag og proteher aron kini masulbad ang korupsyon og anomalya sa gobyerno. Kinahanglan ang mo sibya or ang mo tabi dito, mo report. Kinahanglan dili siya mapasakahan og kasong defamation or libel. Wala na mo tabi kay pwede man silang manubag. So ang uban, ang kini mga whistleblower nga mo tabi or musumbong dito sa mga anomalya o corruption, so unsang mga inunggoy nga kahimtang sa transaksyon, makadipinsa sila kung ugaling kasuhan sila defamation, makapanalipod sila ubos sa gitawag nga qualified privilege. Salamat niining imuhang pangutana ug hinaot ko nga aduna kay nakaplagan nga kahayag niini.
Ako magpasalamat usab nga inyong ginuntan kining ato ang sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand, bisan pa og naa kita nahiluna sa laing dapit og tungod usab sa lain usab nga sirkumstansya. Nunti gihapon kining atong tulumanon sa sunod higayon ug sa sunod na pod panahon niini adto na sab ko maglingkod sa sibyaanan sa Hamilton Radio ug padayon ko kining tubagon ang pipila ka mga pangutana nga ipasupot dinhi kanato nga nangayo og mga ginagmayng hunahuna, mangikhilantas kasayuran og akong ikagarantiya nga aduna ko'y ikahatag yon bisag ikadalit nga ginagmay lamang nga butang nga sarang mulusot ang kahayag nga maghatag og mamahimong sulbad sa mga kahibulong. Ako moingon, kung buot kamong makabaton sa kinabuhing tunhay, pagbinuotan kanunay. Kini si Paul Alforque ang inyong abogado ug manlalaban ug alagad usab dinhi sa New Zealand alang sa mga Bisaya. Dinhi niining atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Ug hangtod sa sunod higayon, uban sa dako na kong panghinaot nga kamo kanunay anaa sa kapiskay, kabaskog o kahimsog sa panglawas. Daghang salamat.